Nubo ang Ebanghelyo karon atong dugog gikan sa Lucas. Samtang proseso ng mga tao sa pagpamati ng Hesus sa iyang pagsangyaw, among the crowds there was a lady who shouted, "Bulahan abay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo." Go impress siya sa gipasabot ni Hesus mahitungod sa iyang pagsangyaw sa gingarian sa Dios. Musa wa siya makapugong sa iyang kalingon, isinggit siya. Bulahan ang apresiasyon niya nga bulahan ang inahan ang napasuso kanimo. Kasagari sa mga apresiasyon ato i-credit sa mga nanay. Panagsarapan niya, bulahan ang imong amahan nga mo'y nagpaana nag-amuma kanimo. Kasagari inahan. Kaya nagsugod ang atong promisyon sunod sa sabakan sa tiyan sa atong inahan. We were taught in our elementary that our promission in life started at the age when we were born. Pero later on, in our studies, we were taught that promission starts within the womb of the mother. Diha tanapurma. Kung sa ang behavior o sa mga outside yung mga kondisyon na napikta sa nanay na nagsabak, napiktahan sa ang anak. Ang sulaong sa tiyan sa nanay. Sa mga nga ang siguro babae babae sab nakarelate siya nga nindot ang pagka-umol ining tawhana. Maayo ang sulti, iyang pulong may kahum, kung side ang sulti, o iyang gibuhat. Musa siya kapugong nga bulahan ang babay na nagsabak kanimo sa pasuso kanimo. Kanya kanang lahi man ang atong kitang tanan adlaw halos nagsimba nakabati ta sa pulong sa mensahe sa Dios di sa Ebanghelyo nakabati ta, pero ang pagkabati o ang pagbuhat sa atong nabati diferensya. Kanindot kayo nga mingon ang Ginoo sama kang Nathanael kanang this is true Israelite man, there is no guile in him. Kaya mingon ba nga wagi kasaway kaniya kay ngano man mo coincide ang pulong ug ang buhat mo kapariha. Musa mingon ang Ginoo certified niya sa Bartolome nga there is no guile in this man. Kato pa kinibae sab ang iyang paglantaw sa Hesus nga kadtong nagsabak kaniya bulahan. Kay maayo man ang iyang mga pulong ang dalag kinabuhi. Sa mga di nga kanang ingon si Thomas Kempis, a great spiritual writer, ingon siya, "It is more important to be humble than to know the definition of humility." So, kasabot kita unsang pagpaubos, pero ang buhat sa pagpaubos, usahay din mo inside sa atong nakatunan, unsa ang pagpaubos. In practice, wala tayo makabuhat sa pagpaubos. Sa pagpagdawat sa mga sayop ng atong buhat, pagpaubos diya sa pag-alagad, usahay lahi ang atong mindset, lahi sa atong buhat. Kanya, I would like to end the sharing with this story. A very familiar story to you. Sa istorya na ang pari o ang kanang factory owner sa sabon, pagkaligo sa sabon, kunya nang samtang magkaw sila kay magkala man sila, ningon ang kanang tagiya sa faktorya sa sabon o yung siya padli. Dugay na mo nagsangyaw, may tungod sa hustisya, may tungod sa kanang pagkaluoy o kalinaw. Apa nga naman ang kalibutan karon, gubot man, gira dito sa Middle East, karon dili daghay mga tao nag-antos sa kalisod. Wala makatingog ang pari sa pangutana sa factory owner sa sabon. Unahan, yung nakita na yung mga bata nagkabulingit dito, nagkalapok-lapok, mingon ang pari kanang ingon nimo
ang sabon, ingon niya katong factory owner sa sabon, ay ingon ang sabon makahindlo sa lawas sa tao. Ngano man kana bata kadaghan pa bata nagkabulingit diha. Ingon ang factory owner sa sabon, ingon siya, padre, nagbuhat ng sabon para mahindlo na sila. Pero ang problema kay wa sila mogamit og sabon. Ingon ang pare nga, exactly. Tinuod ka. Karang dugay na ang relihiyon, sangyaw, ang usay maayo alang sa katawhan, apan wala sila buhat sa ilang nadungog. That ends the story. Na katong ingon ng Sus, ang tinuod na akong inahan, may suon katulong namati ug atuman sa akong amahan. Whoever does the will of my Father in heaven is my brother, my sister, and my mother. Kitang tanan, kapamilya sa Dios, inahan, isuon ni Jesus, kung kita nagtuman sa kabuton samahan. Kung sa may kabuton samahan, na magpuyo kita sa matarong, makangayon, ang kinabuhi, diya sa kalinaw. Kung puya nato ang mapulong atong lungog, ikan sa Ebanghelyo, malinawon ang kalibutan. Rio Balindog alang sa mga pag-ampo.